Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga musika o ang nahimong music journey sa usa ka proud Cagayanon. Kinsa naka-perform na sa nagkadiyang nasod tungod sa iyang talento. Atong makauban karong buntaga si Sir Bong Henilago. Sir Bong, mayong buntag ug dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa tanan. Sir, unang-una, unsa ang storya nimo sa pagsugod sa musika? Okay, nagsugod ko sa medyo bata-bata pa ko, wala na ko ron. Sa bata pa ko, tukar-tukar na ko gitara. Kamulo kong eskwela, kuan ko, gani ang electrical engineering student. Anya, pag abot sa 5th year na ko, 5th year college, kinay may nag-offer sa ako nga mo biyahe sa Japan. 5th year na ko, graduating na ko ato. Biyaan ako eskwela, biyahe ko Japan. Nga, after 10 years, ulit ko sa Pilipinas. Biyahe ko Poland, mga 6 months ko dito, ulit sa ko. Basta akong trabaho, tukar lang. Entertainer. Unsa sa ba ang instrumento nga imo ang ginatugtog, sir? Ug ngano ka nahumaling niini? Og sa banda ko, bass guitar gyud ko. Pero og mahimo ko kanta, gitara, keyboard, ang baho, drums, awit ka na. Kaya ako ra may gihimo sa akong kuan, music tanan. Sa imong kasinatian, sir, unsa ba ang imuhang nahimong inspirasyon nga mopadayon gayod sa paghimo og musika? Ang music rin ako. Tsaka, kaya gibiyaan ko na akong eskwela tungod sa music. Karon, sir, nagmugna sab kuno ka og grupo dinhi sa Dakbayan, ang Cagayan de Oro Bands Collaboration. Unsa ang ideya likod niini? Kuan na siya kani ang Cagayan de Oro Bands collaboration as well. Kinabitang gusto lang ko mo connect sa mga banda nga pulos Cagayanon. Kaya ang membro aning kuan aning nga group pulos ra gyud mga musikero. Kamusta sa ba ang experience, sir, di ang imuhang nakajam pagbalik ang imuhang mga higala? So, makalingaw gyud. Kay nang naba ko ikabisihan sad. Kay ako may ga-produce sa kuan video. Ako ga-produce. Mangayo ko sa ila og nang lang mag-record sila sa ila og asa sila karon sa kuan kalibutan. Record siya sa iyang kanta na sabayan niya ang -1 nga akong gihimo para mag-sync ni tanan kung i-join na nako ang video. Lasi, sir, unsa imong tambag sa mga kabatan-unan nga buot sa mag-excel sa music field? Kaya kung magkuan ka, magsugod ka mga batanon pa, pagsugod na daan og himog imong kaugalingon. Kay mo na pinaka-peak nga kini ang kuan sa musikero. Kanang naiimong kaugalingon. Og siyempre, usa mahuman ang atong interview, di mi mosugot nga dili makakita sa music skills nimo, Sir Bong. Busa mga kapuso, ani ana si Sir Bong Henilago. Nakadumdum ka pa ba atong mga bata? Atong dula ang chinilas ng gamay nga lata. Lingaw na kaayo ka madulag patulata. Pagpintiro, tago-tago, usahay mo ilakan, kakabaho. Ibang ko kondise, magsingil ang pag-ise, usahay maglalis pa, kuya magpunyete. Daghang salamat, Sir Bong, sa malaharana nga performance karong buntaga. Amping kanunay. Amping ko diya permi. Salamat sa Herel. Kini ang At Home with GMA Regional TV.